gihalad na sa mga tao sa sementeryo. May soft drinks ug biko ug may sudan nga adobo. Nakit-an sa sipat na ko nga amigo, iyang gikuha gisulod ug sako. Ang halad gidagan ang mga kalag, iyang naunhan o ara. Ang budbud ug bingka gihalad na sa mga tao sa sementeryo. May soft drinks ug biko ug may sudan nga adobo. Nakit-an sa sipat na ko nga amigo, iyang gikuha gisulod ug sako. Ang halad gidagan ang mga kalag, iyang naunhan adto sa sementeryo. Ini kalag-kalag, daghang mga tao magdalag halad. Naay budbud, naay puto, may bibingka, may soft drinks ug biko. Pastilan ang akong amigo, magbantay lang sana nagkot. Inig talikod, di makamatikod, mga halad ipang sulod. Magdala-dala pa siya kandila, pero ang halad maoy gipangkuha. Gibring house ang halad sa mga kalag. Pagkabaklag adto sa sementeryo, ini kalag-kalag, daghang mga tao magdalag halad. Naay budbud, naay puto, may bibingka, may soft drinks ug biko. O ara, ang akong amigo, nagbantay ra sana nagkot sa palibot. Kung way makakita mga halad, iyang gikuha. Magpasangin lang siya o panagkot, pero ang halad maoy gipanghakot. Ang halad gihurot, ang mga kalag nagpagutot. Usa ako kamaro nga kontraktor, mga project pulos ra gyud putol-putol. Si senador, si congressman ug si mayor, na amigos project nga flood control. Hangtod karon wala pa gyud makita, gisigihan na lang sila og baha. Kay ang kwarta gitago ra naa na sa kontraktor nga bulsa. Daghan ako og mga proyekto, pero ang budget ako rang gipaldo. Nikalit lang ko ka bilyonaryo, sa una kargadora intawag simento. Pero karon dato na kaayo, nakapalit na og daghan nga auto. Kung saon man nang warta lang, mga project wala gyoy human-human. Diha bitaw among project nga karsada, gikuba lang unya wa itiwas ug obra. Mga tarong maoy amo ang gubon, ug ang guba dili hinuon ayuhon. Ang budget nga gikan pa sa senador, moagi sa congressman ug sa mayor. Kuhaan pa sa kontraktor, unya kuhaan pagyud sa mga labor. Kuhaan pa sa kontraktor, unya kuhaan pagyud sa mga labor. Tunay sipat na kong amigo dito sulod sa sementeryo, atul sa adlaw kalag-kalag, nanguha siya og halad. Magbantay ra siya sa palibot, magdaog-daog sa sagbot. Inig lakaw na sa nanagpot, halad kuhaon og hurot. May biko, may budbud, ug naay bibingka,
may soft drinks ug lechon nga paa sa baka gisulod sa plastik ug iyang gidala gihurot niyag taon labihang busuga libre ang iyang paniudto dito sulod sa minteryo adto siya magpundo sa kilid pasangil rag silhig-silhig kung wa nagani mga tawo halad uhaon ug dritso may biko, may budbud ug naay bibingka may soft drinks ug lechon nga paa sa baka gisulod sa plastik ug iyang gidala gihurot niyag taon labihang busuga libre ang iyang paniudto dito sulod sa minteryo